Unboxing tayo. So, yung sabar lang. So, yun. Na-picture na ni mo? Oo, focus na ako. Baba man. Baba man. No, pakabli naman. Problem na yun ako. Baba. Pakabli man. Pag-deliver siguro. Na? Open? What? Nay, mga guba man sa box eh. Mas kitstipan. Ano na naman nag-glow? Mat na eh. Sweet conditioner. Shampoo. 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 Takta na. Pilang ng pieces. 6. Oh, 5 man. 610. 10. Problem man eh. Pan-check pa sila nila ni. Check siguro na nila. Okay, Pang manila. check siguro na mo ng abli. Kung ano na Tama, shampoo Yan. nga.